Pasado alas 2 karong hapon, nakaduso na siyang Certificate of Candidacy si 3rd District Congresswoman Gwendoline Gwen Garcia, pagkagobernador sa lalawigan sa Sugbo. Samtang miduso usab siyang COC, ang igsoon nga si kanhi 3rd District Congressman na Pablo Jan Garcia. Anong report ni Chona Canyon. Mialigri ang gamingaw unta nga buhatan sa Provincial Comelec dihang miabot sila si Kongresista Gwen Garcia uban kag kanhi Kongresista Pablo Jan Garcia. Magpapili pagka-gobernador si Garcia ubos sa One Cebu ug PDP laban. Gusto niyang ibalik ang imahin sa Sugbo dihang siya pa ang gobernador. To now belonging to the lower half of the total 81 provinces. Gipadaplin usab ni Garcia ang mga balita nga dili na siya makadagan pagbalik tungod sa disqualification nga gipagawa sa ombudsman. Apan niyang gipasabot nga isip kongresista dili siya ubos sa jurisdiction sa ombudsman. Even in cases of local officials nga immediately executory ang iyang dismissal, dili paghihapon final na. Wa pa hinuon makuhai sa iyang habig si Gobernador Hilario Davide III sa pag-andam ni ining balita. Samtang gipasabot ni Attorney Lionel Marco Castillano nga ministerya lang ang ilang pagdawat sa COC ni Garcia. Kung adunay gustong mo question sa pagduso og COC ni Garcia, gikinhanglang iduso kini 5 ka adlaw human matapos ang adlaw sa pagsangat sa Certificate of Candidacy. Bahin sa dugang pangutana sa COC, kung final na ba ang hukom alang sa mga nag-atubang og kaso, no ang tubag ni Garcia. So it must be final niya and executory. So kung iyang mga kaso, although executory but dili final or dili siya appeal ani. Samtang miduso usab sa iyang Certificate of Candidacy si kanhi 3rd District Congressman Pablo Jan Garcia. Magpapili siya isip kongresista sa ikatulong distrito. Chona Carrion, Balitang Bisdak.